Ha? Usa ka tinuod kining ako nakuha usab nga impormasyon nga dili na modagan og Governor si Gwen Garcia sa sunod nga eleksyon tungod kay iyang hatagan og kahigayunan ang iyang igsuon nga si Pablo Jan Garcia nga maoy mudagan og gobernador sa 2025 nga eleksyon mga kabombo. Mao tingali nga bisag asa moadto si Governor Gwendolyn Garcia samtang motunol siya sa mga basic services sa mga Subuanon, kuyog pirmi. Iyang kuyog pirmi si Congressman Pablo Jan Garcia bisa pagdili iyang distrito na si Pablo Jan mukuyog ni Governor Gwen unya mo deliver pa jud og speech si Pablo Jan Garcia. Murag gi-expose og maayo ni Governor Gwen Garcia iyang igsuon nga si Pablo Jan ngadto sa mga Subuanon. Wala naman po ligon, wala na may ligon nga kontra ang mga Garcia sa province of Cebu. Tungod kay niyukbo naman si Vice Governor Junjun Davide ngadto sa mga Garcia. Murag nakatilaw nagtagam si Davide ngadto ni Gwen Garcia maong dili na siya mo atbang sa mga Garcia mga kabombo. Opposition man ni si Davide apan emong maobserbaran naghugoy-hugoy naman siya sa gobernador. Kung tinuod man gani nga dili na mo dagan o Governor si Gwen Garcia, unsa kahay daganan ni Governor Gwen Garcia sa sunod nga piniliay mga kabombo. Mudagan kaha kini og senador, mudagan kaha kini og congresswoman sa 3rd District sa province of Cebu, o baka mudagan kaha kini og mayor sa Cebu City mga kabombo. Aligre kayo ang eleksyon sa Cebu City tungod kay daghan ang managan pagka-mayor. Nagpasabot lamang kini nga wala sila kauyon ni Mike Rama tungod kay gusto naman sila mopuli. Una ni palayag sa yaga interes si Yogi Filimon Ruiz, si Tami Osmeña gusto ga himuog mayor si Archibald, diapon si Attorney Joey Dalus nahagit gumikan kay permisya samok-samok ko ni Mike Rama sa MCWD. Hinungdan niya, mudagan na po siya og mayor. Unya, ako na palantawan nga naapay mga lain mga pangan ang musulbong ani sa umaabot nga mga buwan, kay di apay 14 ka buwan sa dili pa ang piniliay mga kabombo. Si Raymond Garcia, daghang gusto nga padaganon og mayor. Apan si Raymond Garcia, murag dagdiki-diki pa, hangtod ro mga panahona. O panalitan, tuboy siya ni Governor Gwen Garcia. O panalitan hangyoon si Raymond Garcia ni Governor Gwen Garcia nga padaganon og mayor sa Cebu City, ang pangutana mubalibad kaha si Raymond Garcia sa iyang paborito nga iyaan nga si Gwen Garcia kung panalitan hangyoon siya ni Gwen nga dagan og mayor Cebu City mon. Unya sutian ta mo advantage kayo kini ni Mike Rama kung daghan ang managan og mayor. Tungod kay mabahin ang mga boto sa iyang mga kontra. Ang boto sa iyang kontra mabahin, samtang ang boto nga makuha ni Mike Rama intact. Intact kayo, ilabi na sa mga sip-sip nga mga empleyado sa Cebu City Hall. Kanang libuan ka mga empleyado sa Cebu City Hall, mag-ampok yun na sila nga modaog gihapon si Mike Rama pagka-mayor. Hilabi na kato mga job order o kaswal o mga koterminos. Kay kung mapildi gani si Mike Rama, dakong siguro nga mga tangtang gyud sila sa ilang trabaho. Mao na nakabati og naka sa City Hall or baka sa munisipyo kay wala kay security of tenure sa imong trabaho, hilabi na dili ka regular mga kabombo.